Iro nga saag kun stray dogs nga anaa naglatagaw sa kadalanan sagad mitsa sa disgrasya. Mao kini ang hinungdan nga nanawagan si Zamboanga City Mayor John Dalipe sa katawhan nga ihikot o ibutang sa ilang balay nga sirado ang gate aron dili maglatagaw ang iro ug dili mamahimong mitsa sa disgrasya sa kadalanan. Sagad mga nakamotor ang biktima sa mga saag nga iro. Mga iro usab ang gitudlo nga nagunang hinungdan sa mga nagkatag nga mga basura sa kadalanan. Bisan pa sa giingon nga padayong aktibidad sa Zamboanga City Veterinarian's Office nga pagpanakop og mga iro. Wala gihapon maiba ni ang gidaghanon niini. Si Mayor Dalipe mingsaad nga tutukan sa lokal nga panggamhanan kining mulo sa katawhan tungod kay nasaksihan mismo sa alkalde ang sitwasyon. Sumala kang mayor, padayon ang pagpanakop sa City Veterinary Office sa mga iro aron mahilikay sa aksidente ang mga motorista. So continuous diaton dog catching activities and tapera kita kun mga venue kay kita be a responsible pet owners. Yes, so mga continuous diaton mga dog catching activities. Kay nakausap naman sa disgrasya kung nandiyan mga motorista, gindirikaw. Nanawagan usab ang mayor sa mga tag-iya og mga iro nga mamahimong responsible pet owners. Gawas sa disgrasya, daghan usab ang mga kaso nga natala kay pipila ka mga saag nga iro na maak labi na kung kini hilabtan samtang anaa sa kadalanan. Usa lang si Karen sa mga napaakan og saag nga iro. Katong sa una, napakan mo digog iro sa una, gamay pa ko. Pero pag abri na ako sa gate, naanay iro ba sa gawa sa gate. Nakuratan ng iro, nakuratan po ko, siguro sa iyahang pagkakurat, iyan akong napaakan still. Delikado, no? Delikado yun siya, kay syempre wala man takabalo kung kanang iro na baksinan. Dunay mga kaso sa rabies kung pinaakan sa iro nga hinungdan sa kamatayon. Nakatatak sa Republic Act 9487 kung Anti-Rabies Act of 2007 nga katungod sa estado ang pagprotekta sa katawhan batok sa nagkatag nga rabies sa mga iro ug ang pagpanakop sa mga saag nga iro sa kadalanan. Nakapatik sa Section 5 sa maong balaod nga responsibilidad sa mga tag-iya sa iro nga pabakunahan kini og anti-rabies og iparehistro usab sa City Veterinarian's Office. Katungod usab sa gobyerno nga dakpon ang mga saag nga iro sa kadalanan og ibutang kini sa dog pound sa gobyerno. Nakalatit usab sa balaod sa panahon nga lukaton sa tag-iya ang iro nga iyang binuhi gikan sa dog pound, magbayad kini og 1,000 pesos nga multa. Apan dinhi sa Pilipinas sagad daghan ang ganahan mubuhi og mga iro. Ang pangutana, pila ba kanila ang tinuod nga nagmahal sa maong hayop? Gikan sa Asia's Latin City, Ciudad de Zamboanga, June Tubilag, Newsline Philippines. Stay safe